tinuod nga kalinaw, makit-an nato diha sa atong pagdawat ni Kristo ug ang tinuod nga kalipay, makit-an nato diha sa atong pagserbisyo sa Ginoo. Maayong adlaw mga igsuon. Aniya na usab kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Jeffrey Torre, usa ka predikon sa atong Archdiocese sa Sugbo. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot sa linahi nga kinaiya sa pagsabot ni Jesus kabahin sa relasyon tali sa pamilya. Sa dihang gipahibalo sa Jesus nga anaa ang iyang inahan og mga igsuon sa gawas aron makighinabi kaniya, iya kining gitubag pinaagi sa pag-define sa word nga pamilya nga dili lamang limited sa biolohikanhon nga kinaiya. Ningon siya nga ang akong tinuod nga inahan ug igsuon mao ang nagbuhat sa kabubuton ug sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit, referring sa iyang mga tinun-an. Sayod kita nga ang mga gihisgutan nga igsuon ni Jesus sa atong ebanghelyo karon mao ang iyang mga igagaw o mga kaliwatan. Apan nagpasabot ba kini nga mas giila pa hinuon nga igsuon ni Kristo ang iyang mga tinun-an kaysa sa iyang mga kadugo o sa iyang tinuod nga inahan? Dili nato ikapangutana ang gibugaton sa pagtan-aw o pag-ila sa atong Ginoo kung kinsa ang iyang gi-consider nga igsuon o inahan. Atong sabton nga ang mga pulong nga gibuhian ni Jesus nagpunting sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. Iyang gipahimug-atan nga ang pagsunod kaniya nagkinahanglan og pag-redefine sa atong relasyon. Relasyon nga dili tawhanon apan nakabase o grounded kini tali sa atong maunungon nga relasyon ngadto sa Ginoo. Kung magbuhat kita sa kabubuton sa Dios, kita takos nga mosangpit kang Hesus isip iyang igsuon. Busa atong paningkamutan ang pagsunod sa mga lakang sa atong Ginoo aron ato usab nga ma-maintain o mas mapalawman pa ang atong relasyon kaniya ug takos usab kita nga tawgon nga iyang igsuon. Unta tanan nga atong mahimamat, atong matagaan sa atong inigsuon nga pagtratar kay kitang tanan mga igsuon man. Karong adlaw gisaulob usab nato ang pangilin sa paghalad kang Maria didto sa templo. Kining adlaw nagpahinumdum kanato nga si Maria sa iyang linghod nga pangidaron nagtahan sa iyang tibuok kinabuhi alang sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mga igsuon, sukad sa atong bunyag, ang Ginoo kanunay nga nag-aghat kanato nga mamahimo kitang abli sa iyang grasya ug nga atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Ato untang sundon ang ehemplo o mga lakang sa atong mahal nga Birhen Maria kinsa naghalad sa iyang kaugalingon aron sa pag-alagad sa Ginoo, kay ang tinuod nga kalinaw, makit-an nato diha sa atong pagdawat ni Kristo ug ang tinuod nga kalipay, makit-an nato diha sa atong pagserbisyo sa Ginoo.